500 di alam ha? 500 lagi na, 500. O sige. Udto naman siguro matay maliit naman ko sa trabaho na ko, no? Gang! Gang! Kanang, wato sa ko sa trabaho kay maliit na ko, udto na. Oh, sige gang, pag-amping gang ha. Amping yun na unsa man ka. Oy, nga, nya, wato na ko. Oh, kiss na ko gang. Sus, ay nagkiss-kiss kay kuan. Naunsa Ay ba? nagkiss-kiss kay maanad ka ng kiss-kiss. Oh, Wato na ko ha. Amping lang Ang gang. paniud to, paghika niya paniud to kay muli niya kung mga paniud to ha. Oh, magluto lang ko ka ng lami ning paborito nimong pagkaon. Oo, kana kana. Katong akong paborito ha. Nya adto ko ha. Oh, nya wa jud koy kiss dira gang. Dah, ay nagkiss-kiss oy kay kuan. Kung sa Oy! murag man nag-uyab magsigkiss. Oh, wala na. Sige, sige, sige. Kadugay pang labo. Sa namarong orasa nga akong kwarta wa pag yun makuha. Isus, kaya. Uy, sige ko paabot asa na ka to si Lab. Uy, kadugay. Ah, mapaabot na sa murag murag sayo ko gud orasa na. Murag nag-una ra jud siguro ko. Sige lang, mapaabot ko kada buwak ni Lab kung hatag mo. Hi, Lab! Ay, Lab! Galing ha, Lab. Kaniharo jud ko paabot ni mo, Lab. Uy, nanggutok na guning ako ang pinaabot, Lab. Dugay ko, Lab, kay ako pang gilipat akong asawa. Ay, nalit na. Basta gilipat na asabot agud na to. Unya, adto na ta. Mato na tagay perti Basta ka mo na, Lab. Basta katong imong giingon ha nga imo kong tagaan og 500 ha. Ay, kayo, Lab, daghan kay kwarta, Lab. Sige ta. Daghan kay kwarta. Tara kay Lab mo pa. Uy, nakikita na ta. Wow! Unya, Lab, asa man taan ni Lab? Murag adto na siguro tas ibabaw, Lab, kay murag hawan-hawan diha, Lab, murag di gid mo mangatol atong lubot diha, Lab. Pwede na, pwede. Wa po, murag kuan po diha. Way makakita na to, no? Wag gid. Oh, ta. Hala, ang bana man tong marikadyang ni kauban bayot. Basta kay imong giingon, Lab ha. 500 lagi, Lab, ay kabalaka, Lab, kay 500 ako bahala ni. Kasi ka na 500 ra utang na po na ha. Akas na lang, daghan kay kong kwarta, Lab. Hala, asam to sila padung. Hala, ni Abdul kita sa kalabungan. Ako sila sundan di, murag padung man sila sa kalabungan. Hala, asam to sila padung. Ako itong isumbong ni Mariby. Ayo! Ayo! Uy, Maring! Maring! Oh, Mag-uli ko sa payong nga akong gihugman. oh, dali, Maring! Sus! Mayo, maayo kay imo na ning iuli. Maring, maayo kay imong giuli ni Maring. Dami ko nang pagbiya pud taw na nako. Hinapod ko ingon nimo ba? Katong kuan ba nakit-an man ako imong bana. Ha? Na ay ayaw ka kuan ha pero nakit-an man ako siya ni kuyog bayot. Sorry ra Maring, tinud-ana no. Uy, gidanya sa kalibungan. Ako mga itong sundan niya wala na lang kay kuan man kaayo, huot kaayo. Pagtarong dira Maring. Uy, lagi sa man di na siya istorya ha Maring. Uy, pagtarong dira Maring. O lagi tinuod na katong nanilhig manggod ko sa amo agod nakit-an ako silang duha. Unya ipadungan sila sa kasagbutan mo to akong gisundan. Bantog ra di ay Maring nga maglambing-lambing ko niya Maring. Wa na magintang siya maglambing pud na ako. Pagtarong babayot jud Maring. Lagi. Uy, Ginoo ko. Ayaw isumbong nga akong bayot. Ayaw isumbong nga na ako'y nag-ingon. Tinuod jud na Maring. Oo, oy, tinuod kaayo. Bantay lang gini siya inag-uri Maring. Ako jud ning na-provoke now. Pagtarong dira Maring. Uy, Tension ka mo to, oh. di jud Maring. Di sa man nimo nakit-an. Naadlo di dito sa kalibunan to, kuyugan di ka be. Nganong naaman sad sila sa Ganahan ka kalibunan? makakita. Maaddan pa lang nato. Pagtarong. Oh, dali. Ta. Lab. Kiritas. 500 di alam ha. 500 lagi, Lab, 500. O sige. Asa man dapit imong giingon Maring ba? Kalayo na ba sa atong gibakasan? Diri man to na ako nakit-an dapita, oh. Asa man Maring ba? Diri man to dapit ato ato na. Ta. Hala uy. Dugay na jud ko katila og laki ba. Napilot ni nga ako dre, gilumutan ang digmaayo. May lago ko nasulti sa akong asawa. Hala. Hala, hulog ng langit. Ah! Lawa ko kuya. Kuya, dugay na ka. Okay guys, daghang salamat sa tanang nagsuporta sa among YouTube channel. Nya magpasalamat ko sa among bagong guest no, na taga gikan sa Cebu, mga gwapa kayo. Nya, natay shout out guys. Shout out ko ni Ole Olirang Guro TV, Johnny D Matundo, RMB Vlogs, Sherwin Esclamado. Shout out ko ni Gisrel Udyungan, Lucina Galo, Loche og si RHOC og si Maria Maria. Nya sa tanang nagsuporta sa among YouTube channel, daghang kayong salamat na paki-like, paki-share guys sa among video karon og nalingaw mo. Why? Sing na shout out. Shout out ko guys sa akong sunda na nasibog, akong mga igagaw, Lalulo Siblante, Junjun Siblante, o Gilin. Maro to guys, salamat kayo. Follow, like, and subscribe. Ikaw. Bro. Follow, like, and subscribe. Daghang kayong salamat og sa sunod na po natong pagkita-kita. Paalam.